Ah! Mia pangitag sumbagay ron ay, gimingaw na magsumbagay. Aray. Agi na ng buwang. Nagkuha na sa mga mais eh. Sapli ka na ka buhondo. Kaya sa buwang wa mang kailan. Hoy! Saman? Tayo, ikaw yun na style ni mo da? Wa, kailan ako? Wa, ikaw, kailangan ako. Yata sa buwang mo tubag ito. Toyo sa buwang at ang para sa sapa na. Doon sa mantika boss. Kayata mo purma pa mong buwang. Ako'y gahe, dire. Sino'y Pablo? Pangitay kasapar ako kay gamay ra kay ka. Lakaw. Atuon ko sa Antonio ha. Ha, tuorid mahadlo ko. Lakaw. Ako'y astig dire. Uy, Antonio! Saman do? Mano-mano? Are? Ayay, murdugan na siguro ay mano-mano be. Buka. Ay, boy. Bitaw boy. Joke ra bitaw bay. Mo ganyan ka dire. Kena isog dito, suga lagi. Ngitag mano-mano. Giingnan ba ko niya? Sapa na. Uy, tingog pa. Pitikag ba na dugod? Tara, tuwa-tuwa. Bidugan na siguro wala. Pasingot na kong lawas. Kaya, ay. Iyay. Iskranti gidi ay. Namiya pasingot ani ay. Tuh, kana. Mo na yung gidala. Tayo ka maya na gan. Nungo. Astig kisa. Mo na astig din mo. Tapa mo to. Ayaw ni mo daw. Iso ka daw. Bahala ang kalamata yung dia. Ikay astig diri bay nga gitawag nilag Pablo. Tunog yan ini niya habay. Kay na. Tagsay tunog, tagsay ligid. Yati ra tagsay tunog ligid. Be. Kumara ka. Ay subong astig jud be. Kanay last na jud ni niya hab, basta mo lapas ka ni niya. Ikaw just swallow na, ge. Meg, tindak be. Ah, naghanap ang storya ni mo ni Las. Astig jud ya. Be, ano be, sulayan dra be. Dagan lagi. Panawag kung kinsa pa mo patawag. Ni ano ni mo eh? Yang. Oh, unsa man? Yang, may bagong astig dito ng atang. Ah, astig. Lamian na god. Kinsa man na ba? Lah, lamian nagpangamot mo niyang oy. Pablo di pangalan to niyang. Ta, ato na ada ato unahan ay. Lamian oy. Tara, ato nang patilawon. Asa man na ba? Kana noy baka nang gapungko nang gahukas. Mo na. Mo na. Lamian ni oy. Ikaw kuputro na. Tara. Uy, ako may pakupto noon. Balag magkalamatay ka di. Bye. Oh, napuro-purma man ka diya. Ganahan ka? Inhiyar kong inuwat dire. Oh, ganahan ko. Yan, nagkuskus balungos ni mo eh. Tisa. Kita ka ni tato na ko. Gikan is kalunasan bay. Unom na ni mong patig, laban na. Huwag may kong nangambong ng gikan ko sa ting lupa, kapatay og tulog tunga. Ah, nakapatay ang tulog-tunga. Tulog ko na pag yun napatay. Ako, napriso na stress passing. Ah, unsa man? Sugdan gina to? Anan niya eh. Pagkalamian na ganoon. Lami na kayong inagan. Gi! Gaya niya eh. Singgol ka na kamera eh. Sapa ning kumo na ko ha. Gi, usapon ko na. Ipausap pag yun. Aray, hamag. Yes, ba? Lamian na gini mo eh. Nagstorya ni ko. Ali ba? Ay, pag mag-ilis ko. Lamian na gini mo gawti. Lamian na gawti. Ko'y malukoy ni mo. Ay ba? Pag-away man mo. Pagkapait. Bayot na ako raw. Uy, kusga uy.
Salamat. Ulit na gyud ko. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko? Action. Lah, lamian ang pangamuti mo niyang, oy. Pablo di pangalan to niyang, nada to unahan ay. Ta, doon to lang. Atong tunang, atong tunang. Action. Anan niya eh. Kalamian na ganoon. Lami na kayong idagan. Right. Kan nagstorya na eh. Action. Gano'ng mag-away man mo? Pagkapait. Bayo ka itong ano, ganda naman. Tayo. Bites. Why? Gano'ng mag-away man mo? Pagkapait. Bayo ka ba lang Action. Lamian na gini mo. Lamian na gini mo. So, what's up mga kakwads? Salamat kayo yung gumawa ng mong video. So, mga di ay ni mga nagpa-shoutout. Shoutout Gamer PH Production. Shoutout. Mga kakwads, please go subscribe sa ating channel Gamer PH Production. Shoutout. Shoutout Erlene Diz Ilisorio. Shoutout. Shoutout Himungaya TV. Shoutout. Ikaw na po doon. Sophia na Sophia. Shoutout kong Sophia G. Dorek. Shoutout. Shoutout Boy Danny Bangis Family TV. Shoutout. Amping mo mga kakwan. Shoutout Pinpin Aro watching from Pagadian City. Shoutout. Shoutout Jonathan Largo. Shoutout. Bart. Shoutout. Shoutout Bermudez Richie. Shoutout. Shoutout Joshua Lapinid. Shoutout. Shoutout ya mga Shoutout Abi Alcunera. Shoutout. So amping mo mga kakwads. Shoutout Princess Andraki. Shoutout. Shoutout Riza Ilaudas. Shoutout. Shoutout Pete Nemel from Taiwan. Shoutout. Shoutout Piring Kalago from Panlaan. Shoutout. Amping mo mga kakwads. Amping mo. Shoutout Sarangani Malbang Viners. Shoutout. Shoutout Ibanez Family sa Ulihaw, Kawayan Negros Occidental. Shoutout. Amping mo pirme mga kakwads. Shoutout Doc Bangis sa Lapu-Lapu. Shoutout. Shoutout po sa Born For You, Tropatid sa Dos Mactan, Lindon from Lapu-Lapu. Shoutout. Mga guys, mag-ugas kita. Shoutout ni Salvina Bilando. Shoutout. So, maura to na pa. Ang pa dyan. Shoutout ko ni Juan Milwani o ni Mika Mancao. Shoutout. Shoutout ko ni Star and Champo Deldon o ni Regine Mancao. Shoutout. Shoutout ko ni Lorraine Jean Humina. Shoutout. Na? Ikaw ba? So, maura to mga kakwan. Salamat kay Manang video. Bitaw sa wala pa ka-subscribe. Subscribe na mo. Pakapalo, alam mo palo. Kung sinsa tong magpa-shoutout, just comment #quads. Basta shoutout na sa mong sponsor. Mang Wilma Dino. Sana all na ay uyab dito sa gawas. Basta partahan pangit ka. Sugtong na